kalabutan nga kinitanan ang masabtan nga di mao kaya ang giya o suga sa among kinabihan sa pagbalik nga kami magapabili ng kanimo. Usa Ginoo ning tanan amo kini gipasalamatan tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang lingkod ng tanan. Dalay ng Diyos sa gihapon nga siya kauban nato. Wani ni takna Ginoo atong atubangan karon ana ata sa presensya sa Ginoo. Wala gingon nga kanus amata mo atubang sa Ginoo. Kung sa panahon nga din kita maminaw sa pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo mao kana ang iyang naong nga mingon ta sa presensya mo adunay kalipay. Wala nga dapat malipay ta kay naa ta sa tubangan sa Ginoo karon. Wala ni na ang Ginoo kanunay nagapahinumdum nato. Nagagiya ka nato kay siya man ang ato ang tawag og kahayag sa dalan nga kita nagalataw tanini kalibutana. Wala ni na hapit na matapos ang tuig. So andamon nato tong pagalingon sunod tuig nga kinahanglan na nato spiritual resolution. Dili ng New Year resolution. Kaya kanang New Year resolution, mga kinaiya lang na ang ipag-usap. Pero karon nga kita nangalagad sa Ginoo, kinahanglan natay spiritual resolution. Kung kanang bang atong giingon sa Ginoo nga ang tanang tungdugma igatag ko ba kanimo. Usay mo kanta gani ko na makaingon sulod. Baka kun jud mi. Nga naman, mahal na mo kanta, ang tanang dugma ko yatag. Wa gani ta kabalo kung kita ba nahigugma sa Ginoo. Kabaw ba mo mahigugma sa Ginoo? Wabita na akong gingon, kung kita nakaila sa Ginoo, kabaw kita mahigugma sa Ginoo. Wala atong hisgutan karon nga nagaingon, do you know really the Lord your God? Nagbawakan ba yun nimo ang Ginoo ng imong Diyos? Kaya nga naman, ang Ginoo man yun, hindi natong gialagaran karon. Although gisangyaw siya, pero sa atubangan yun sa mga tao, huwag yun kaila ang tao. Kaya kung kita pa nakaila sa Ginoo, atong higugmaon ng Ginoo. Gani si Jesus Christ mismo nagingon nga nasayod siya sa ato kasing-kasing nga wala pa diha ang gugma sa Dios. Wa bitaw na kanang kung mubasa ta ana, warang atog yung pangayon sa Ginoo nga iyang ibutang sa ato kasing-kasing kay wa man tay mahimo. Tanan mga hunahuna nato, tanan gibuhat nato, ang Ginoo ra na nagiya anak nato. Siya ray nagbutang. Kanang tao wala gyud nay gihimo niya iyang kaugalingon. Gani ningon si Apostol Pablo nga din, you are not your own. Dili ikaw ang dili na imo, ang imong kaugalingon, dili na imuha, kundi sa Ginoo gyud na. Kay siya may nagbuhat nato. Wala atong hisgutan gyud nga kung nakaila ba mo gyud sa Ginoo. Pabita na hinungdan nga nganong wala na tay Christmas party sa simbahan. Basig nagduwa-duwa mo, mungutana mo, nangutana ko sa inyo, wa ba may Christmas party? Ni ata direro pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong tunay nga pagpangalagad sa Ginoo, mao kana ang pagselebrar sa iya ha. So dili na to apilan og laing celebration. Kaya kung nakaila ka sa Ginoo, ang Ginoo, number one, He is a jealous God. Kung niani man lang ka nga ang imong tumong, imong nahuna, lain, nagparty mo, ayaw ko ina ka ng Christmas party because of God na. Because of Christ. Dili man na, because of kanang Christmas, kabaw ba mo sa nang meaning sa Christmas? Christ is born. Si Christ is the message. Ang mensahe diri sa kalibutan nga kaniadto pa man unta na. O bitaw na nagisgot to sa inyo nga mugro na ta dapat ito perfection. Wala nga diri sa simbahan, wala na tayo lain iselebrar kundi ang tinuod yun iselebrar nato nga last nga celebration ni Jesus Christ
una siya gilansang sa cross, nagselebrar gyud siya og kanang tinuod gyud nga celebration diya sa Ginoo, nga ang Ginoo gayod nagprepare og sacrifice, kanang gitawag og celebration of the Passover. Kanang sacrifice niya nga mao si Jesus Christ, mao na naglukat nato aron makalabang ta sa kamatayon. Pareha itong paglukat niya dito sa Ehipto, giingnan si Moses, giingnan ni Moses ang mga tao, kay gisugo siya sa Ginoo, muagi diya ang destroyer. Unya, diya sa inyong balay, sulod mo, pag-iyaw mo, og karniro nga inyong i-sacrifice, ug ang dugoan na ipahid ninyo sa inyong portahan. Manaon mo anang gihalad. Mo nang ningon ang si Panaya, chapter 1, verse 7. Be silent in the presence of the Lord, natubangan sa Ginoo, for He prepared a sacrifice for His guests. Kanang iyahang gipang-invite ba? Nag-prepare ang Ginoo mo ni ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mo na si Kristo. Sa tinuod ng si Kristo, pulong. Munang gingon sa John 1:1, in the beginning of the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Unya kanang Word sa John 1:14 become flesh, mo na si Jesus Christ. Mo na nga kining pulong, mao kani ang Ginoo sa tubangan. Kung ikaw tinuod na kaila sa Ginoo, ang unang yung gingon niya, you cannot serve God because God is jealous, matod pa ni Joshua. Ikaduha, God is holy, tinuod yun na. Pinahanglan nga, ang imo pag-anhi, dili nga ang Ginoo masina. So, di ganit ta pwede mag-mention o laing ngalan diri sa sulod sa simbahan. O, di ka nang mingon kung ayaw mo pag-celebrar diri mga Father's Day, Mother's Day, sa pana nga days nga giselebrar ninyo. We are here to celebrate only the Passover. Kanang nakalabang ta ba? Gilukat man ta, di ba? Sa kamatayon, kamo, ba mo gilukat sa kamatayon? Manang nakakuan ko sa pulong sa Ginoo, sa sige na ko basa ba nga ang tao gayod nga muuyang pa na siya appointed to die because wa man gud siya nagtanom sa spiritual. Anong tao nga nagtanom sa spiritual, matod pa niya dito, God is not a man. What a man sow, he reap, yun na. Kung unsa itanong sa tao, iyag yun ang anihon. Kung nagtanom siya gunod, corruption, kamatayon. Kung magtanom siya og espiritu, eternal life. Mo nang kita karon, aniya ta sa tubangan sa Ginoo nga ang Ginoo espiritu. Di nato makita, mabati nato, mo na ang spirit, is feelings. Anong pagbati gyud nato ba? Ang Holy Spirit is na-feel nato ning pulong sa Ginoo. Para nang hingingon nimo ang tanang kong gugma, akong ihatag kanimo. Kung gani kabalo sa pagigugma sa Ginoo, kabalo ba mo sa pagigugma sa Ginoo? Mo ni yang gingon sa John, verse 14. John chapter 14 verse 21. He that hath my command or commandment and keep it them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself unto him. Mo ni ayang gingon. Lagi ito'y gingon, wala na po ito nakit ang iyang pulong nga nag-ingon. If you love me, keep my commandment. Una, ang tinuod ni gugma sa Ginoo, nagabantay sa pulong sa Ginoo. So may pulong sa Ginoo. Sa may mga sugo sa Ginoo. Well, kabalo naman tana, no? Mo bito nang ang ato ang pag-ani diri, what kami celebrar about yan ang nagsimba lang ta. At tinuod lang mo niya itong kinabuhi. Nga naman, ato mang gidawat si Kristo, girisig man nato, manang gingon nga nituo ta, gidawat nato, na kay eternal life. Kanang eternal life, kung magtanong ta, anang atong mga binuhatan para pang eternal life, kay nga naman, mo bito na naata sa kalibutan, tinipulong sa Ginoo. Mo bito ni gitawag is a light, kanang a light, a lamp, or unsa pa ni siya, a living water, a bread. Pagkaon ni mo mabuhi ka nga hantod pagbalik si Ginoo, nya ka sa iyang dala, nagakaon ka. Mo na nga ang ato pag-andili sa simbahan, mo kani ang gitawag og
Duwa lang kabukang anong ni Anita diri. Pagpasalamat o pagpangaon sa pulong sa Dios. Kay sa tinuod lang, gidala mo kita ro pagpangaon. Kay aron mabuhi ta, kay man shall not live by bread alone. Mo na mga matay ang tao, kay nga naman, pulong raman ilang gikaon. Aw, pagkaon raman, pag mga tinapay raman din sa kalibutan na ilang gikaon. Mo na nga appointed ang tuman once today. Ang pulong ni Jesus Christ sa Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Kung ikaw gayon, kaon ka sa pulong sa Ginoo, dili ka mamatay. Kay man shall not live alone. Kanang di ka mabuhi. Kaniadto pa atong una sa panahon nga ang mga Israelite gikuha niya sa Egypto, gidala na sa wilderness, gisulti na niya. Nganong wa sila tagaig, mga panarbaho, mga umahan, adto lang sila sa wilderness nga ang Ginoo nagatag nila mana o kanang buntog nga din ila ang sudan. Ang Ginoo lang yun, maura ginagabalik-balik sulod sa 40 ka tuig. Muna ilang pagkaon, tuting paita na siguro mga tao. Yan na. Pero, gibuhat to sa Ginoo, aron may bawaan yun sa tao, nagingon sa Ginoo, ikaw di ka mabuhi sa tinapay lamang, kung dili sa matag pulong. Oto sila nangabuhi to, kay na may mga sugo, dito man gipagsugo sa Ginoo sa wilderness, nga ang tanan mga sugo kang Moses. Moto nga din sila, tagaan sila promise, kay ang mga sugo sa Ginoo kanang panahon sa wilderness, dito sa land of promise, ilang pagabuhaton. Nga tanan, gihatag ang land of promise, aron hatagan sila og pahulay. Makapahulay din sila sa ilahang pagpangalaga o sa ilang pagkinabot kalibutan, pagpahulay diya sa Ginoo. Mo ni ang nato ang hisgutan karon, nakaila gyud mo sa Ginoo. Mo bitan ang giingon nga dili tanan nagatawag Ginoo nga makasud sa gingharian sa langit. Dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sama. Kaning tanan ang pagpangita mga mystery niya, kanang kabamon sa nang mystery. Imo pa sa dictionary, something not understood or beyond understanding. Matod pa niya, usa ka butang nga dili nimo masabtan. Mo ni mystery. Unya luyo na sa imong understanding. Kung nakasabot ka, ang luyo ana mystery. Kung wa man nimo nahibaw-an ang mga pulong sa Ginoo, because that is a mystery. Nakoy last na basa ang gabi lang. Mo nang nakaingon ko, Lord, mao ba ni ang last na misteryo? Anang magtiayon ba? Magtiayon nga nahimong usa ka unod nga din gi baliwala lang din na. So tinuod lang kanang magtiayon gi buhat na sa Ginoo nga hiusaon na siya aron day mahimong church, aron mahimong iglesia sa Ginoo. Kay dili mahimong church ang usa ka tawo kung dili sila magkahiusa. Wala gyud mo na mga pamilyado nga mga tao nga nagminyo nga di sa tubangan sa Ginoo na imong Kristohanon. Makaingon gyud ko nga din siguro Ginoo wala pa siguro mahimong church. Mo na lisod kayo nga kita dili mahimong church, ang dili mahadlok ra ha. Gitawag ang giingon ni Moses sa Hebrews nga matud pa niya wa siya imbes na hadlok si Moses sa ulahing adlaw kay kuyaw kayo ang mahitabo, pero niingon siya sa mga alagad niya nga din apan kamo naaman mo sa Mount of Olive, naamo sa General Assembly, naamo sa gitawag og the Church of the Firstborn, were written in heaven, kanang naisulat dito sa langit ba, the church of the firstborn. Ang firstborn yun, si Jesus Christ, kaya siya may unang nagbagko, siya may unang nabanhaw. Kita, firstborn ang tawag nato kung upalotan niya, nga mahimog itong church. Pero kana, mystery na, no? Mga isugutan na ito na sunod Domingo, kay nga naman, upadulong ratadiha, nga naman, nga kana, makaingog ko dalas, mystery, kay mystery man din ng church. Manang kanang moingon nga, upon this rock I will build my church. Wa din nato na nasabtan, wanang sa sige kong basa, nahasabtan na nako, nakainilog ka mo din ang Ginoo, na dili pa matukod nimo nga kani mahimong church yun. Kaya asa man itukod ng church, nung dumi si Peter ang itupuran.
babae, kanang lalaki ba, lalaki. Gani, kamo siguro, kang Bible nagingon ra ba? Kabalo ba mo sa meaning sa babae? Nabasahan ako, bago lang yun. What is the meaning of a woman? Anong gitawag mga mong woman? Kay dili man man. Woman. Oh. Pero ang Bible nagsulti ha, amo tumutuo ba mo nganong gitawag mo woman? Ato nang isgutan about anong church kay pati na siya ikaw mahimong church. Kaya ang anhion jud sa Ginoo kanang mga church of God, kanang the temple of God. Pero kana ato lang na pinumdum na ako na ang ato yung isgutan kung nakailabag yun mo sa atong Ginoong Dios. Ang Deuteronomy, mo ni ang yang gingon sa Deuteronomy chapter 4 verse 20 to 24. At tumiaging Domingo nagisguta about sa gitawag og knowledge. Ang knowledge wala na gipaybalo sa uban. Wala na gisulti ang knowledge ngadto sa mga without knowledge. Manang gingon ang mamatay sa walay pulong, ang mga matay sila sa walay pulong, ingon pa ni Pablo. Muna kita karon kung ato yung istudya na pulong sa Ginoo mahibaw-an jud nato ni kay makita man jud nato, no? Deuteronomy chapter 4 verse 20 to 24. Ingon pa niya dili ha. But the Lord hath taken you and brought you forth out of the iron furnace, even out of Egypt, to be unto him a people of inheritance, as ye are this day. Furthermore, the Lord was angry with me for your sake, and swear that I should not go over Jordan, and that I should not go into the good land, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. But I must die in this land. I must not go over Jordan, but he shall go over and possess the good land. Take heed unto yourself, lest ye forget the covenant of the Lord your God, which he made with you, and make you a graven image or likeness of anything, which the Lord thy God hath forbidden thee. For the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God. Tanawa. Kailan ba mo sa Ginoo? Siya ang usa ka siloso nga Ginoo. Unya siya naghatag og promise sa mga tao tung unang panahon nga diin mahimong people of his inheritance. Unya dito abi na mo sa ato na lang ning isummarize nga mga Israel. Wa gyud sila nituman sa sugod sa Ginoo. Gitagaan na siya land, although si Moses dili kaabot sa land, pero doon na sila covenant. Basig makalimot mo sa covenant nga ang tanan mga gisugo ni Moses nga diin tagaan sila pahulay dito sa land. Kay ila naman tong land, the promised land nga din napuno pagyod og honey and si tawag ato milk and honey. O, wala na sila kayo hagok kay naa na dito, naa na ganyan nagpuyo. Mao bito tong nagduwa-duwa sila adto ditong mga kanang 12 man ang mga spies nga gipa adto dito tanawan na niyong lugaran na kung kinsa ng mga tao diya. Do si kabuk ipadala dito niya ang duha dako pagtuo sa Ginoo ningon siya kay ang napulo kabuk ningon sila nga i-report nila kang Moses dili nato na kaya pagkuha kay ngano dagko kay tao dito mga iso kung saan man nato na, pero sa diya nga ni-report na si Caleb ug si Joshua ningon sila ato ginang makuha ano man kay uban nato ang Ginoo. Otong ninong gan ningon si Joshua ug si Caleb nga para sa tuwa lokton lang na sila, grasshopper ba, no? Kay ang Ginoo nga ilahang Dios gamanan jud. Matod pa niya, for the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God. Siya mo'y magaut-ut. Muna kaya gyud nato. Muna kanyitanan ng ato ang pagpangalagad sa Ginoo.
hangtod pagbalik sa Ginoo, kaya nato ni kinahanglan lang tag patient and long suffering. Pasensya lang yun, di ba? Wala balag dita pa si libraron. Abi nimo, dunay duha ka pulong ba nga ako na nohnaan ba? Ang tao di muuyon nga moingon ko nga ang Christian dili mamatay. Mas muuyon siya. It is appointed unto man once to die. Muna yang usay di kauyunan. Pero kung ang pulong gingon, di po siya muuyon nga katong gingon nga ni Solomon nga ang tao mangalagad gani sa Ginoo magmugalanon, di po muuyon. Gusto gyud siya magmalipayon. Gusto siya mangalagad. Gusto siya, dili siya gusto nga dili mamatay. Pero kung mangalagad sa Ginoo nga matod pa dito ni Solomon, magmagulanon. Mas maayo pa daw, mo nang gingon sa Ecclesiastes, mas maayo pa daw ang usa ka tawo moadto sa magmasulobon kaysa celebration. Mo bitaw nang si Jesus Christ nag-ingon ang bulahan nga tao, this are the morn. Kay kini magwatong pagpangalagad is kanang morning ni ba? Kagulanan. Unsang kagulanan? Kanang paglipay-lipay di sa kalibutan, di ta manundog nila nga sige laglipay-lipay ini kalibutan hangtod pagbalik sa Ginoo. Di na sila ka balo. Manawir na. Manang gingon, ayaw lang og kasina nila, ayaw lang kaibog nila. Labi na ang ginuapit na mubalik, mingon ko ninyo apit na matapos ang 2022. Kabaw ba mo nga kanus na nagsugod ang pandemic? Mga 2 months, 3 months, no? Ha? Hindi ba kanang after kang January, ano ba? Diba, mga March? Mga March, no? Diba, po mo kanus na nagsugod ang gira sa Ukraine? Mga February. Muna, karon 2023, paglaom lang mo kung unsay may tabo. Pero pagsalig mo sa Ginoo, ayaw mo kumpiyansa. Total sa January di pa bitaw. Basi day niya may tabo. Mo bitaw na ningon, ang ako pag-ampo sa Ginoo is ko Lord, apit na mo yun ka kaya ako nang huna, di ba nag-ingon ko ninyo? Nga pagbantay lang ko, basig di pa mo lampas ang tuig ba na ay mahitabo. Mo bitaw tong mingon ko sa kong galingon, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom. Siya dili pa ready, pero kita kinahanglan mag-ready. Manang gingon dili pa ready daw si Jesus Christ nga ilansang sa cross. Pero ningon siya, but kamo always ready gud mo. Pag always ready lang mo, iwa man ta na sayo, di ba? So, dili ta mingon nga mao na dili mo kumpiyansa lang data. Muna nga kinahanglan gayud na ay magwali gani ang pulong sa Ginoo kaniadto pa ni sa wa pa mo na tao unsa iyang gingon. Kapit na mo balik ang Ginoo. Niya saro karon. Nang hitabo na ang mga sign nga gingon sa Ginoo. Mo bitaw na ang pagsugod sa mga ilhanan mo na akong gingon ninyo. Kining tulo ka world. Katong pandemic nga worldwide. Mo nang gitawag bitaw pandemic kay tibuok kalibutan kay kung sa ila patong lugar epidemic lang. Karon kay tibuok kalibutan mismo si President Duterte nagsulti gyud ana. Tibuok ni kalibutan kay pandemic ni. Okay lang daw ang epidemic sa ilahara pero kay pandemic man ni. Dito na hinumduman ako tama tong gingon sa Ginoo. Kanang third to the last sign of his coming. Nga ipahinumdum sa tuwa nga there will be a pestilence sa Matthew 24. Unya ikadua adunay war. Nagplano na og third world war. Pag humana na third world war mo na yang gingon dunay mohari ana magbuhat na siya og one world order. Pero ang Ginoo nagpromise nga siya gayod mo control sa kalibutan. Isabdyo niya ang kalibutan. Sadya nga matod pa niya katong 66 gingon sa Revelation. Siya nagbuot ana 42 months lang ka. Nagingna na. Gitagaan sa Ginoo tong usa ka gitawag og mapahitason nga murag moingon siya nga sama siya sa Dios. Nagalingkod sa trono sa Dios
namatay siya o nabanaw po siya tulo ka adlaw o inilagid siya masama og Dios. Pero kwaon lang gyapon ang iyang espiritu pinaagi sa Ginoo. Ang Ginoo may nagbuot ana. Una nga ang atong gipaabot karon, unta ka ng mga misteryo. Hibaw ba mo sa misteryo, mahibaw ta. Kay kinipulong sa Ginoo, mystery man ni. Muni ang last na ko naibawan sa mystery atong miaging gabi nga ako nabasa nga ang churches kanang paghimong tukod sa Ginoo nga ingon pa ni Jesus Christ, upon this rock I will build my church. Dapat itukod yun sa Ginoo ang church. Dilito na to baliwaon, baliwalaon. Nga din nga aron mahimog yun ang tunay nga church. Kaya ang iyang balikon ang church ra gyud. So unsa man ang church mo na to isgutan sunod Domingo. Mo ni atong ilhon usa ang Ginoo, nga ang Ginoo siluso, a consuming fire. Mo na iyang giingon, dili daw nato dapat kalimtan ang covenant niya kay giingon na niya ngadto sa mga tao. Mo na ang 1 Samuel chapter 17 verse 46, ingon pa niya, ingon siya din this day will the Lord deliver thee into mine hand, and I will smite thee and take thine head from thee, and I will give the carcass of the host of the Palestine this day unto the fowl of the earth, that all the earth may know that there is God in Israel. Muni giingon ni Samuel kan o sa mga hari nga din katong Palestinian giingnan tong nag-lead dito kan David nga matud para karong adlaw i-deliver ko kamo sa mga kamot nila. Ako silang ututon, ako silang antik thine head. Kuha na po ilang mga ulo from thee, and I will give the carcass. Kanang carcass ba kanang butcher kanang mga tumutukog og kanang itawag na mga eagle ba nga mukaw na ng mga patay. Mo na iyang gingon, the host of the Palestine, diha sa mga dagko sa mga Palestinian, this day unto the fowl of the earth, dinhi sa mga kalibutan, that all the earth may know that there is a God in Israel. Aron ang tibuok kalibutan apinata sa wa pata na tao nagtingon na niya aron makailalang gyud nga adunay Dios sa Israel. Muna atong Dios sa Israel, Dios ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob, ang gamhanan Dios. Muna nga din kinahanglan makailatag gyud ana. Muna niingon si Salmista David o sa Psalms chapter 47 verse 1 and 2 and 3. Namatod pa niya sa Psalms 47. Oh, clap your hands, all ye people. Shout unto God with a voice of triumph. For the Lord Most High is terrible. For the Lord Most High is terrible. He is a great king over all the earth. He shall subdue the people under us, and the nation under our feet. Muna yung gingon ni Jibida, panultiyon, kuyaw atong Diyos, kay labang mo. Nga matod pa niya, nga nung mamakpakta, nga nung maninggit na diya sa Ginoo, muna nga kita kinahanglan kung maawit ta, kanang atong pag-shout, atong himuon, kanang with the voice of triumph ba, kanang dili lang, murag gitudlo lang sa tuwa nga kinahanglan kantahan na to ang Ginoo. Nganong ni kanta ka? Because manang giingon ni David nga atong Most High is a terrible. Kuyaw kayo. Anong terrible man? Mga kaaway, mga problema, gisulbad. Sayo nakalimot naman gud kay ni pulong nga ni mao bitaw nang gilaktawan ng nato di ba? Nganong mamakpat man ta sa atong mga kamot, kamong tanan mga katawhan sa Ginoo. Uban sa shout with a voice of triumph. Kinahanglan kung mag-shout ta, kung muklap ta, kanang nagbadaogon ta. Abi nimo kaniadto giobserbahan man ako ng pagsimba ba. Kanang mga dagkong simbahan, nagmapak lang na sila. Muna bisan gikan sila sa trouble, bisan gikan sila sa ilang panimalay. Abi nimo, ako nakaagi man gyud ko experience ko gyud ni nga bisan sa among panimalay. Say mo ato mig simbahan nga
murag gikan sa balay nag-away at tulag simbahan. Kuna na magina dili na nato matago no. Nga maglali sa mga magtiayon nya mo tulag simbahan. Mo nang dili mahimong church kay nganong because wa man gud kasabot ning magtiayon kaning husband and wife, wa man gud kabaw unsa gyud ang ilahang kinabuhi niya sa tubangan sa Ginoo. Although ang Ginoo nagbuhat male and female, gani ningon siya sa Genesis nga ang male mo nang gingon mo biya sa iyang father and mother, moadto siya sa iyang wife to be one tanawa, to be one flesh. Unya ang mga pamilya nga nangalagad sa Ginoo dito na ko ninumduman mga diin. Moadto sa simbahan dili one flesh. Dito lang gimension sa mga pastor pare sa diya nga nagkasal nga kamo nahimong usay unod o usa na kaunod. Unya matod pa gamiton nila tong pulong ni Jesus Christ. Katong gi-join daw kuno together sa Ginoo. No one can put asunder pero daghan nagbuwag. Di ba? Walay makabulag ninyo kanang asunder, kanang take apart. Unya kung mangadto day sa simbahan spiritual sa tinuod lang watog simbahan, iyahay man day ning magtiayon. Ang bana lay pagtuo, ang asawa lay pagtuo. Ang asawa di mo tuo sa tinuan sa bana. Laba pa ang bana di mo tuo sa tinuan kay lain gud tag pagtuo, di ba? Mana ang gusto sa Ginoo, mana si Pablo nagsulti nga dapat mausat ta sa Ginoo in spirit, in love, and faith. Kinahanglan may usat ta di pwede nga mga tuta dito duha mo na hinungdan ang church, ang tunay nga church dili ma-build because wa man kay balo. Isgutan ra nato na ato lang ni ipadayon isa. Mo na nga mo ato lang sa simbahan mag-awit without triumph. Mo nang mahimong abomination gingon sa Ginoo nga sa ulay nga adlaw katong gisulti ni propeta Daniel that maketh desolation. Kaya nga naman, ang abomination is standing in the holy place. Although ka ng mga kasimbahan ang gitawag og holy place, pero ang nagtindog diya is abomination. Di kaligut-gutan sa Ginoo. Kaya nga naman, mga tao nagsimba, ang mga pamilya, imbes niingon si Joshua, pagpili mo kita inyong simbahon. Ang Ginoo ba dito sa pikas nga gikuha mo, o di pa labang mo sa Jordan o ang Ginoo karon nga nag-uban nato. Matod pa nila nga simple ang Ginoo gyud nga nagkuha nato dito gikan nya nga karon kauban nato. Mo ningon si Joshua dili mo ka serve sa Ginoo because God is jealous and holy. Pero matod pa ni Joshua, I and my family we will serve the Lord. May pato itong iyang mga anak kay mga obedience pato kaya binimo atong unang panahon. Wa pa man gud kaayoy kasina kas kanang silos, wala pa yung mga kaibog, wala pa ba? Mo bitaw na nga din ako nakaingon karon sa ulang adlaw gawas mo gyud ang mga kaibog. Last, explicar na. Mo na nga ang Ginoo gayud nagprophecy nga ang mga tao nangalagad na sa Ginoo naapay last at envy. Mo bitaw na kung do na gani kay last at envy sa imong kinabuhi karon, dili pa kay sa Ginoo. Mo na nga dapat wala na tay envy and lust of the flesh. Mo na yang gingon, clap your hands all you people and shout unto God with the voice of Zion. For the Lord Most High is a terrible. Ang mga tao kabaw si terrible. Kamo nito ba mo sa ka-terrible sa Ginoo? Abin mo sa tinuod ako makakita gani kog discussion bisa sa akong pamilya. Muhilag yun ko sa Ginoo kay nga naman. Kung mali man yun ko, mahadlok yun ko mo nang nangayon yun pasaylo sa Ginoo kay kuyaw ang Ginoo, di ba? He is a terrible God. Nag-andam ko siya og vengeance and wrath and gitawag og punishment. Una daan, nangingon siya a consuming fire. Muot-ut siya ba sa usa ka tawo. Although di ka patyon niya, ut-uton kanya sa kasakit o kapayat aron matagamtaman lang nimo nga death is God. It Israel. Adunay Diyos ang Israel, ang Diyos nga
mo nang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao bitaw na ingon si David, clap your hands, all ye people, and shout to God with a voice of triumph. For the Lord Most High is terrible. He is a great king over all the earth. Siya ang dakong gitawag og hari diri sa kalibutan. Mo nang di ta mahadlok aning wabot ka ng 666. Mingkaw sa matong buhaton. Hinoon, daghan wa pa kay balo kay because kana manggong 666 ang ilang nahibaw-an lang kanang gitawag ko grabe kayo na, pero kung ikaw iya sa Ginoo dili day na grabe kay ngano man labi na kung matod patong gingon sa Hebrews chapter 12 verse 22 mo na gisulti ni Moses. Although si Moses nakaingon yun siya nga kuyaw kayo sa uling adlaw, terrible, but matod pa niya, you are in the Mount Zion. E kanang Mount Zion, mao ka na ang holy place sa Ginoo, resting place mo nang gingon sa Bible, mo na nga kinahanglan maanahat na diya sa Mount of Zion, the place of worship. Nga din kung anaat sa Zion, kinahanglan with the voice of lion kung magkanta man ta. Kaya nga naman, labaw sa tanan, ang atong Ginoo, nag-ingon na siya daan, matod pa ni King David, He shall subdue the people under us. Iya daw, kabaw mo siya ng subdue, bungkagon o kangkiron. Kangkiron yun na niya, ang mga katauhan, ubos na to. Labaw sa tanan, and the nation under our faith. Mo na kita nga nangalagad sa Ginoo, ayo mo kadlok ana. Kay ma-under gyapon nato na kay musabyo ra ba ang Ginoo diri. Labi na katong gingon sa 1 Corinthians chapter 15. Nga ibutang na sa Ginoo sa verse 23 chapter 15 1 Corinthians ingon pa niya sa diya nga ibutang na ang tao sa order sa tao kanang i-order na siya banga siya ilisa na ang iyahang lawas kanang sama kuno sa lawas sa manulunda nga dili na mamatay nga ang incorruptible ilisa ang kanang corruptible ilisan og incorruptible kanang mortal into immortal kanang dili na mamatay ba in the twinkling of an eye kay nga naman di man daw ta kasulod sa kingdom sa Ginoo kung kanang flesh and blood so ilisan gyud na that is a mystery mo na ngayo pag una-una rapture paningkamuti nga unta ang Ginoo mo ilis nimo mo nang ani gyud diri kay diri man ta ilisan niya sa simbahan aron gayod ang tao gayod maninguha mo na ang pag-ilagid dapat sa Ginoo nga i-under na mo na nga kanang nasod iya gyud nang isabdyo mo nang ditaangay mahadlok kay bisan pag do na may prophecy sa Ginoo aduna na matay safety sa Ginoo safety gyud kay ta sa Psalms chapter 18 verse 46 and 47 ingon pa ni Jesus ani David, and the Lord liveth, and blessed be my rock, and let the God of my salvation be exalted. It is God that avengeth me, and subdue the people under me. O, mo ninungdan nga si David, nahimog yung kuyaw na hari sa tanan mga hari sa kalibutan. Nawa na musukol niya, kay tungod kani iyang gingon ha, kay ang Ginoo buhi kung dalaygon siya nga bato o himuha nga ang Ginoo and let the God of my salvation be exalted nga himuha gyud ang Ginoo nga matuboy na nimo mag-glorify ba nga muawit lang exalted niya wala to i-exalt ang Ginoo taon sa pag wala na to na i-exalt ang Ginoo because we are not kanang gitawag og nagubanta sa o nagtumanta sa commandment sa Ginoo. Kung tinuod ka nahigugma, ikip nimong commandment sa Ginoo, mo na ang pag-insult, no? It is God that avengeth me. Kay ang Ginoo mo ay manimalos ra nato. And subdue with the people under me. Iyahan nang i-under ng mga tao diha sa iyahang mga tiil. Kabaw mo siya ng subdue. Kanang ang Ginoo may mo control ba? Siya mo po na nag-control nato, di ba? Wala ang 1 Corinthians, ingon pa niya dito kang Apostol Pablo, iyang ipadayag, kay nakalimot namang ang tao, mo nang hinungdan sa usahay ang tao, mahadlok, labi na kung mabot ng 666, kung sa ilang buhaton, mahadlok man gina sila. Karon patik-atik pa lang ng mga Kristohano ron, pero mabot yun ang panahon. Mabitaw ng anon si Jesus Christ niya ang hindi aron
kuhaon niya ang ato ang kahadlok. Asa kahadlok? Kahadlok sa kamatayon. Kay once gani nga kita, dili mahadlok, manang giingon, ingon pa ni Solomon, di manggug ka buhi, kay di ka mahadlok. Ang buhi daw, kanang ni-join sa living, because hino nga siya mamatay. Kita ni Apel, sa pagpangalagad sa buhi nga Dios aron mabuhi ta, kay nga naman, nahadlok man ta nga mamatay ta. Kay kung mamatay ta, kung sa may buhato na to, kung sa may mahitabo sa kamatayon, duhala ang gihatag sa Ginoo dis kalibutan. Blessing and curse. Blessing is life, curse is death. Kunya mingong ka ng death, is wala. Okay lang na, receive ni mo. Mabitaw nang ningon si Solomon, there is no hope in the grave for the truth. Diya sa kamaturan, diya sa grave, wala na paglaom na. Neither nga matod pa niya, there is no device, no knowledge, no wisdom. Muna nga din, katong mga tao nga nangawala, wag alahutay, mo nang ningon si Jesus, kay who shall endure to the end, shall be saved lang. O ang pangutana diya, kung di ka kalahutay, shall be saved lang yapon. O muna sa kabutan nga din, wala mahibawan ba? Ingon pa niya diri sa 1 Corinthians chapter 15, sa verse 23 to 28, mo na ni akong gingon ninyo. Kung siya nagsulti si David nga iya man gud isubdue o subdue the people under me, mausad na ang giusab ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 23 to 28. But every man in his own order. Christ is the first fruit, afterward they that are Christ at His coming. Matag sa daw ka tao, ibutang gyud na sa iyang kaugalingong order. Mo nang gingon, what you sow, what you reap. Mo na yang gingon. Ibutang sa iyang order. Nga naman, Christ is the first fruit. Si Kristo may unang bunga. Afterward, humana na di that are Christ, kamong naa kang Kristo, diyan na sa iyang pagbalik. Kaya nga naman sa iyang pagbalik, mauni, sa verse 24, then cometh the end, when He shall have delivered up the kingdom to God, even the Father, when He shall have put down all rules, all authority and power. Mo na, kung muabot na siya, muabot na ang katapusan. Nga sa diya, nga iya nang i-deliver ang kingdom nga to sa Ginoo, mingon si Jesus Christ. Mao niya akong mga katawhan nga ako gihimong hari niya, mao niya among kingdom sa kalibutan. Ihatag na niya, unya siya na yung mag-rule sa tibuok kalibutan. Mao bitan ang hinungdan katong damgo ni King Nebuchadnezzar. Adunay usa ka bato nga nibungkag atong revolto. Mao to ang kingdom nga dili biduhat og tawo, mao na si Jesus Christ. Pagkakaruwa na to nasabtan kay ang unang mystery man God ni Jesus Christ nga iyang giingon kanang kingdom. Kanang mingon si first the kingdom of God, wa pa day na nakita. Yung sa maninyo nga nakita ninyo ng kingdom of God. Nga kanang kingdom of God is not meat and drink but righteousness. Nahimo na ninyong righteousness sa Ginoo. Right ba na ang atong pagpangalagad, ang atong pagkanta, atong pag-awit, ang atong pagpasalamat? Right ba na sa Ginoo? Aron matawag na righteousness? Muna sa kabutan nga din ang tao kung walay knowledge. Manang gingon niya, my people are destroyed because lack of knowledge. Muna, muabot na gani ang panahon ug ang katapusan nga ma-deliver na ning kingdom ngadto sa Ginoo nga ingnon na niya ang amahan niya. Mao niya ang ako ang gingharian dis kalibutan. Mga tao nga di nag-ila kaniya, mao na iyang gingon, shall have put down all rules, iya nang bungkagon ang tanan mga pamaagi dis kalibutan and authority and power. Mao na iyang gingon niya kang propeta Daniel nga din siya magbuot diri, siya ang tanan nagbuot ining butang sa kalibutan. Una siya nagbuot nato nga kita makasunod ng kingdom. Una pangayoon nato na nga unta usa ta nga makasulod kay siya may naga-drive sa tao. Si Pero siya ang nagbuot ato unsaon niya mga Israelites.
Pantuson niyang Israelites, tungod ka ang Ginoo. Karon ang mga tao sa Ginoo makailabang nga adunay Dios nila nga buhi. Mabinaw na ako sultihan ta mo karon ang lugar sa Israel karon. Samtang nagtanaw ko sa dokumentaryo, tama gyud ang gingon sa Bible nga sila mabuntog yun. Muna ayaw mo pagsahilig sa ila. Kaya nga naman, ang Israel, ingon pa dito, nabasa na ko itong niyaging adlaw, gabi, kinagabasa ko, ningon siya nga, ang Israel di ay naadto na sa Gentiles. Kanang nagdumala ba, mga taong dili iya sa Ginoo, dili mga kanang gitawag kong tribo ba, mga kuha na lang, muna bitaw ang mga sundalo sa Israel, na ay mistiso Pinoy dito. Mga gitawag og mga Israelite Muslim, na ay mga tawag og mga taga-laing lugar, mga Amerikano nga Israelites na tanan. Kung imo nang tanawon ng dokumentaryo mo to nakaingon gyud ko nga tama tong gingon sa Bible samtang nagbasa ko, una ko nagbasa na ang Israel day niadto na sa Gentiles. Nya moabot pa gyud ang panahon nga bisan pa sila dunay power nga mga aromas karon kanang mga ayon dong nila nga ni-receive sa mga laki. Dili gapon na magpulos ka. Prophecy sa Ginoo nga ang mga tao sa Ginoo dalhon jud sa Gentiles. Ang maghari dili Gentiles jud na propesya na, pero kung kita gayon nakataplag sa dalan adun sa kinabuhi sa tinuod lang kinahanglan maningkamot nga makasunta sa gingaron sa langit kay o sa Ginoo kay ngano man ang kingdom jud sa Ginoo is mystery. Mo ni unang mystery ha akong nabasahan jud. Unang mystery is the kingdom of God. Ikaduhang mystery is the will of God. Dili tanan magaingon Ginoo makasulod sa langit kun dili kato lamang nakatuman sa kabubuton. Kung unsa man tong kabubuton sa Ginoo dili ta ingon nga abi kay nagsimba ta kabubuton na sa Ginoo. Although ang Ginoo nag-guide nimo kung gi-guide ta niya ngadto dai sa abomination. Kung gi-guide ta niya dito sa pagkamali gani sila gi-blind. Nagsigila sila nagsimba pero gi-blind sila aron kita muna nga, sa unsang paagi nga ikaw, wala i-blind si Ginoo. Labi na nga Gentiles ta. Munang ningon si Pablo, remember once you are, asay, ang mga Gentiles, wala kay numdum ba? So without God ta, without Christ, without hope. Kunya, manghambog ta, munang ningon si Apostol Pablo, ayaw mo panghambog. Gani, giputol, manggani ang mga sanga. Kamu ka ang kanang gimarkot lang o gibating lang. Muna nga mga hambugiro kay mga Gentiles nga diar kanang ilagid sila sa Ginoo. Mo bitaw nang magtuon kita sa pulo sa Ginoo. Muna yang gingon sa verse 25, for he must reign till he hath put all enemies under his feet. Kay siya mohari gayod hantod nga ang iyang kaaway ibutang niya sa iyang mga tiil. The last enemy that shall be destroyed is death. Ang last good enemy sa Ginoo kamatayon. Nga gikadlokan sa mga tao nga diin ingon pa nila i-appointed gid ang tao mamatay buntugon gani na sa Ginoo. Enemy gani na sa Ginoo. Mo nang giingon dito sa 2 Timothy chapter 1 verse 10. Si Jesus Christ, the appearing of Christ is abolish death. Wala na niyang kamatayon. Kung naalang good morning, magsigi ko kayo, siguro wak pa mo ka sabot ba? Nanong wak pa mo ka sabot? Pwede man mo maning kamot nga makabaton mo kinabuhi. Kaya kung gusto pa mo kinabuhi, kung ituo pa mo, na-convert na mo, mo nang gingon, digin nyo sa ipon ang pag-anhi diri. Mo anhi yung ka, because diri rama ang nagtudlo, ang Ginoo rama ang nagtudlo, anak. Mawabita na iyang gingon din kay maghari man siya. Hatod ang iyang enemy, iyang ibutang sa iyang tiil. Sa verse 26, the last enemy that shall be destroyed is death. Sa 27, for he hath put all things under his feet. But when he said all things are put under him, it is manifest that he is accepted, which did put all things under him. Nga matod pa niya sa verse 28, and when all things shall be subdued unto him, then shall the Son also himself be subject unto him that put all things under him, that God may be all in all. Aron ang Ginoo na mahimo na ang tanan-tanan.
Doon ay istorya ba sa mahinumduman ako bang mingon sila sa diyan nga mamatay ang tao tuwa na daw sa langit. Muhari pagani si Jesus Christ diri moadto naglangit ang mga tao. Napagani siya gibutang ang gi-promise niya nga 1,000 years, millennium years, marriage of the Lamb diri na sa kalibutan. O niya moadto na yun sa langit. Doon ay white throne judgment before ta moadto langit. Mo nang gitawag white throne judgment. Kanang judgment seat of Christ, that is 1,000 years, millennium years. Hari patamo bitaw nang kung di mo kabalo ana mo nang di mo maningkamot, pero kung makabalo mo ana unya di japon mo to. Awa lang gyapon kaninyo pagpangalagad is baliwala lang na, simplicity lang na. Wanang gingon ni Solomon, how long you are simplicity? Be with me as simplicity, simple lang ta. How long nga magsimple at pagpangalagad sa Ginoo. Mo bitaw nang gusto sa Ginoo nga ang tao mahadlok yun. Mo na nga ang magwawali kinahanglan nga ikaw mahadlok sa Ginoo kay ngano man. The conclusion of the whole matter of this book is to fear God. Unsa man pagkadlok ninyo? Tanawa sa Ecclesiastes chapter 12. Ang conclusion ni atong pagpangalagad sa Ginoo, madlok ta nya karon di gyapon mo madlok sa Ginoo. Apit na ra mo balik ang Ginoo abino sa tinuod lang God is a terrible God kay ngano man. Grabe ang iyang ipasakit sa tuwa diri. Kadto lang hulukos daan sa tinuod lang. Muna siya murin siya. Manang gingon niya dinhi sa 1 Corinthians chapter 3 verse 23. And ye are Christ, and Christ is God. Kung kamo iyan ni Kristo, si Kristo mo ng Diyos. Anak sa Diyos ganun siya. Philippians chapter 3 verse 20 para ni sa mga Pilipino, mga Philippians chapter 3 verse 20, for our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, who shall change our bare body, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself. Siya magakontrol na sa tanang butang ngadto siya kaugalingon. Mao man na atong gi tan-aw karon. Ang atong conversation, ang atong pagkinabuhi naa sa langit ha. Unya karon nangita ta sa atong manluluwas nga mao si Jesus Christ kay mubalik na diri. O bitaw nang gingon dito sa Hebrews ang iyang ikaduhang pagbalik dili may tungod sa sala kundi dili may hitungod sa kaluwasan. So sa ato pa kay may tungod sa kaluwasan wa pa ta naluwas. Kay tulo ka klaseng kaluwasan mo na hinumdumi na ninyo. Ayaw mo pagpadisib mo nang maningkamot yun ta kanang ikatulong kaluwasan nga pagbalik yun ni Kristo mo nang final mo nang future salvation. Kay ingon pa sa 2 Corinthians chapter 1 verse 10 nga matod pa niya dito kay siya mo redeem nato the past, the present, and the future. Kanya mo nang maningkamot yun nga kalawtay ta ka atong conversation is ang atong kinabuhi diya sa langit when we look for the Savior our Lord Jesus Christ. Kay nga naman who shall change our vil body? Kabaw mo ang vil body? Kaning timawa ba? Kaning wala lang ba? Kanang sinalipdan sa kamatayon. Mamatay lang. Matod pa niya dito sa pulong sa Ginoo. Kung nabasahan ninyo what is life? Life is like a water nga nayabugan ni sayota. Life is a fever. Makita lang dayon. Life is like a flower, like a grass. Kung na yung gingon, timawa lang na imuhang. Lawas, madunot, maubitaw na iyang nang i-change. Nga naman, that it may be fashioned like into his glorious body, aron mahimo ka nang sama sa lawas niya, kanang mahimayaon ng lawas, according to the working whereby, sumala sa iyang pagbuhat nga, atong ibuhat nga, he is able even to subdue all things. Nga diin siya makahimo, bisan pa nga iya kanang i-under na tanan, ma-under nga, unta kita mahimo kita, nga gitawag musalig na nga kita gayon maapil matud pa ni King David nga isubdue niya ang people under our faith sa ato ang mga tiil. Wanang gingon sa dictionary, subdue to conquer and bring into subjection.
nga iyang buntogon unya dalon ngadto sa usa ka gitawag ug mo nang giingon niya subjection to a glorious body, to bring under control or especially by an exertion of the will of God, of the will, to reduce the intensity of degree of the tone down. I-reduce na, mo nang isabdyo niya, i-reduce na niya tanang tao, iyang i-control ba, mabot yun ang panahon, kanang 666, mag-control ng Ginoo kay siya may nagbuot ng 666. O niya, samtang ang mga tao na nasa kingdom, spiritual lang, wata kabalo, mo dito nang maningkamot dito sa Ginoo, kay kinatok pagpangalaga spiritual maning. Kani atong weapon for our not carnal but they are mighty, ang Ginoo ng bala ini sama tong mga tao nga gidalan niya dito sa wilderness, ang Ginoo nagbuot wag sila kaaway sulod sa 40 ka tubig kinabuhi sila diha. Umo na ang gusto sa Ginoo kanang makasulta sa kingdom. Jadi mata kasulta sa kingdom, abi nimo sa mystery sa pagsulod sa kingdom of God. Ikatulong mystery nga lisa atong lawas ba in the twinkling of an eye. Unya ang ikaw pag nga mystery nga una mo balik si Kristo doon na mga tagat ba, there will be first falling away mga Kristohanon nga kumpiyansa lang nga ang gingon sa pulong sa Ginoo aduna gyud mga tagat. Una sa pagkatagat uyugon niya once the earth and the heaven aron bilin ang dili mauyog. Ug ang mga mauyog mawala. Mawitaw na ang ningon sa Hebrew si Moses nga we are in the kingdom that cannot be shaken. Sinuod ka na sa pagkahibalo nato nga nata sa kingdom that cannot be shaken, gawa manggani nato nakaplagan ng kingdom nga kanang kingdom of righteousness nga kanang pangalaga nato sa Ginoo. Although kingdom man na gawa magana to na makaplagan nga din kanang kingdom nag-throne ng Ginoo in the righteousness. Inya unsa man ato pagkabalo nga kini ato ang pagpangalagad sa Ginoo righteously or righteousness ni. Gani ang mga Hudiyo giinan niya naghimo sila sa kagalingon nilang righteousness. Mo nang naay giingon prophecy ni Isaiah man to nga matod pa niya ang kagalingon righteousness is trapulan na tubangan sa Ginoo. Trapul lang na mura nagsama sa filthy rag hugaw nga trapo kanang mga self righteousness. Mo bitan ang magbantay ta kanang righteousness kung unsa gyud ang righteousness nga diin dapat kita mahibalo gyud ta na kay kung di ta mahibalo mo na yang gingon dinhi to reduce the intensity of the energy of tone down. Ang Colossian mao na nga kinahanglan maapil ta ana nga kanang kaaway nato isabdyo dalas enemy ma-under nato kay ngano man dili na ta makabaton ana kay ilisa na matong lawas. So unsa may buhaton daw nato ingon pa ni Apostol Pablo sa Colossian chapter 3 verse 1 to 8. If ye then be Christ or risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Kung ikaw daw kuno nabanaw uban kang Kristo, pangita atong butang diya sa langit nga diin si Kristo naglingkod sa tuo sa Dios. Verse 2, set your affliction on things above, not on things on the earth. Kinahanglan isit na imo ang pagbati dito sa langit. Mao na kung gingon ninyo balik-balik kanang ginuapit na mubalik, isit na diya dili ni mga butang dis kalibutan. For ye are dead, kay kamo nangamatay na, and your life is hid with Christ in God. Kay kamo nangamatay na ug ang inyong kinabuhi natago na diya kang Kristo diya sa Ginoo. Therefore, when Christ who is our life shall appear, then shall ye also appear with Him in glory. Kung si Kristo mao na atong kinabuhi, magpakita na siya ug magpakita na siya sa himaya. So, unsa man atong buhaton? Verse 5. Mortify therefore your member which are upon the earth. Kinahanglan i-mortify na ang mga membro sa imuhang o sa mga butang dis kalibutan kanang members ato man kana member
di sa butang sa kalibutan. Membro man siguro ka ganang magsuroy-suroy. Membro man siguro ka ng mga tao baliwala lang. Membro man siguro ka ng mga gitawag kung mo niyang gingon na asa ka na member which are upon the earth. Your members which are upon the earth. Una, fornication. Sabaw mo siya ng fornication, kanang bisan asa lang ba? Panapaw ba? Dili ni about sa lasa. Kanang fornication ba? Nga naon ni nakita dito sa Babylonia. Gihinumduman nga ang Babylon is falling because kanang babae nga harlot nagfornicate ba kambot pasabot ang babae mga gitawag na Christian anak na ni Mary. Muna si Jesus Christ is a Christian, the son of Mary. Anak na ni Mary, mo nang gingon ang babae daw kuno, ang mga Christian tuwa sa gitawag og Babylonia. Ni apil ba nagfornicate kung unsay mga plano dito, may gani na upat ka tao dito nga ang Ginoo naggamit kanila si Shadrach, Meshach, Abednego ug si Daniel mo na inungdan gi paggawa sila kay nga naman wala kayo sila luto sa kay bisan pa mga Kristo kanang mga nangalagad daw kuno sa Ginoo ni yugbo pud kang bukad ni sir pero katong upat wala gyud wala yang gingon mortify therefore your member which are upon the earth. Fornication, uncleanness, kanang uncleanness kanang wato sa simbahan ba wa pa ka pangayog pasaylo unya wato sa simbahan na naay kaaway naay kabingkil naay di gusto naay kasina naay pagdumot wanang mga uncleanness nga moadto sa simbahan. Inordinate affection, kanang ordinate nga affection, kanang mga pagbati ba nga gi bati nila sa ilang kagalingon nga matod pa niya evil concupiscence and covetousness which is idolatry. Kanang covetousness mga kaibog ayaw na ning concupid and gisul man kung ma-pronounce kini labi na kung tabto ni pero kaning gingon kasagaran kini wala man na sa ato ning concupidence kanang covetousness lang which is idolatry. Tabaw mo sa nang covetousness pangibog pa ba maibog pagyud mo di kalibutan no kung siguro hagaron mo bisan asa uldo ako umingon ko pero moabot ang panahon mo nang man-pray ko sa Ginoo Lord di gila ko ni mahimo